Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sa dihang gipangutana ang atong baruganan may labot na sa atong pagtuong Katoliko mahitungod sa pagpataliwala sa mga santos atong gitubag with support gayod sa Biblia nga kung ang mga Katoliko ni dangop o miduol pa o laing magtatabang o tigpataliwala atong gikutlo ang mabasa sa giasoy ni San Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 2 Versikulo 1 mahibulong siguro mo nganong wala tamo diretso og versikulo 5 kay matud pa nila nganong dili man tagaan kunog importansya ang 1 Timoteo 2:5 ngano man kunong gusto pagyud natong basahon ang versikulo 1 ang atong gitubag tungod kay kung sayop ang gibuhat namong mga Katoliko nga among gihimong tigpataliwala isip instrumento ang mga santos kana tungod kay maklaro man di as versikulo 1 nga ang pagbaton og tigpataliwala of course si Kristo ra man gyoy principal bugtong tigpataliwala ug matud pa nila kung bugtong tigpataliwala si Kristo kanang sa 1 Timoteo 2:5 di muno kamong mga Katoliko nakasupak po ni ana tungod kay nganong gihimo man ninyong tigpataliwala ang mga santos ni ato man ning gitubag nga basahon nato ng bersikulo 1 kay mo saludo man ta nga nasayop ming Katoliko kung wala nang bersikulo 1 pero ang bersikulo 1 nagtug-an nga wala may masayop ng Katoliko. Nga naman. Kay kanang giingon sa 1 Timoteo 2:5 nga si Kristo ra ang tigpataliwala. Nga bugtong, prinsipal, okay, siya ra good mo'y namatay nga ang iyang kamatayon para sa kabayranan sa itong mga kasalanan. Siya ra'y mihimo ana. Siya ra'y prinsipal, tinubdan nga mangluluwas. Pero kung maghisgot na gali ta o kana bang makatabang, makapataliwala sa mapananglit sa pagsangyaw o sa pag-ampo, pwede nang mabuhat sa mga santos. Gani, gihimo man po na sa atong mga igsuong mga fundamentalist kung mga born again nga sa dihang mangayo sila og intercessory power sa ilang mga pastor, no? Nga ilang hangyoon nilang pastor nga iampo sila, no? Patabang sila ampo sa ilang pastor.
sugihimo nila ang tigpataliwala, ang ilang pastor, kanabang sample ka nang magpa-pray over, gani sila silang pastor. Now, of course, po, naapos Biblia nga ang pag-ampo sa taong balaan, dakog kahimuan, na nasa sa Santiago 5:16. Mao nga, mudangot ta, muduol ta, ug ubang tao, sama sa mga santos, nga hangyoon na to sila nga iampo po ta nila kapil sa ilang mga pag-ampo. Mao na'y intercessory power nga mahimo sa mga santos. O klaro man sa versikulo 1 nga dili kontradiksyon ang pagtuong Katoliko kung gihimo namong tigpataliwala nga instrumento ang mga santos. Kaya naaman sa versikulo 1, unsa may giingon sa versikulo 1 sa 1 Timoteo 2, giingon liha nga, kana kunong mga pagpasalamat, mga pangaliupo, o pagpataliwala, himuon kuno sa tanang tao. Oh, mo man ang bersikuluha nga klaro nga kaming mga Katoliko wala may nakasupak anang 1 Timoteo 2:5 kay para na mo dili na kontradiksyon. Kay ingon ani manggod ang atong pagtuo. Kung dunay mahimong tabang ang ubang mga santos, dili man na maangko nila nga kanang ilang tabang nato. Hawa. So pagpataliwala ni Kristo. Timana na to, nga ang grasya nga naan nila, kung doon naman sila mahimong tabang na to, tungod na ni Kristo. Buot pasabot, ang ilang mahimong tabang nagdepende sa merito o sa influensya ni Kristo. Buri pasabot, ang ilang pagkamakatabang na to, nahiusa na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Parehas na guna sa itong pagtuuan ng Santisima Trinidad. Ang pangutan unta, kamo mga Katolikong Kristiyano, pila man inyong Diyos, usara. Pero kung maghisgot og persona, dili ra kay usa. Di ba? Kay muingong kag Amahan Diyos, Diyos. Ang Anak, Diyos. Espiritu Santo, Diyos. Tulubo sila ka Diyos, dili usara. Di ba? Di lang kumuhisgotan na kay mo taas unya kay sa tema rin na sa Trinity. Ako lang ang gisgutan kay makuhaan na ito nagbase kanang pagtuong Katoliko nga ang mga santos tigpataliwala ang instrumento, dili na kalain. Dili na inunta ba nga kompetensya nga pagpataliwala sa pagpataliwala ni Kristo, dili. Kay ang pagtuong Katoliko nag-ingon nga ang mahimo sa ubang mga santos nahiusa na diha sa pagkatigpataliwala ni Kristo. Dili na siya kontradiksyon. Kay ang tinuod ang imsimbahan o ang iglesia, giingon diha, usara. Nga gitawag naglawas ni Kristo. Oh, di ba? Kanang iglesia o simbahan gitawag naglawas ni Kristo. Unya, pila man dayang lawas ni Kristo, di ba, usara? Pero kanang usa niya kalawas nga mao ang iglesia o simbahan, naanay mga miyembro mo na ang mga bahin kay kinigong simbahan o iglesia. Iglesias mga santos, o naman na sa 1 Corinto 14:33, o usara kalawas ni Kristo pero daghag mga bahin. But pasabot, daghan magumahimong membro. Kita tanan, usahon niya sa usa ka iglesia, usa kalawas ni Kristo, dili na tadaghan. Nahiusa ta niya sa usa ka mistiko nga lawas ni Kristo. Mauna nga, ang mahimo ni Pablo nga tabang na to, pinagi sa iyong mga sulat, ang mahimo ni Juan o kinsa pa na Pablo nga naapod sila'y contribution, no? Naapod sila'y nahimong pagpataliwala pinagi sa ilang gihimo ni Adto. Pero dili nila maangkon nga ila tong kaugalingon, kundili nahimo lamang nila katutungod sa Ginoo. But pasabot ang pagpataliwala dahil ni Kristo, dili usaray kamot. Kay gihimo man yang instrumento ang uban sama sa mga apostol. Ya maklaro man na gipasabot man na diha sa Juan 20:19-23 nga atong mabasa diha unsay giingon si Ginoo, maingon nga ako gipadala sa Amahan. Timan ana to nga ang pinadala sa Amahan tigpataliwala biha. Si Moses gitawag aling tigpataliwala, no? Sa Old Covenant. Di ba? Oh. Ang pinadala sa Dios tigpataliwala.
Nya unsay giingon ni Kristo? Wala ko nagbinugtong kining buhat sa pagpataliwala. Of course, katong kamatayon sa krus ako rito. Nagula sa dugo nga ang kabayranan. O sa mga kasalanan ninyo, ako rang dugo. Ako rin nakahimo ato. Pero sa ubang mga buluhaton, pwede mo na ko paambiton. Sama ng pagsangyaw ninyo, di ba? Pagpataliwala man na. Okay, ang uban nakat-on sa pulong sa Diyos. Nakat-on mahitungod sa mga pagtulunan sa kaluwasan, dili na yun direktamente si Kristo na yun mo'y nangunay nilag sangyaw, kundili pinaagi na sa mga apostol. Nga nakat-on ang uban mahitungod sa pagtuo, pinaagi na sa mga apostol sa ato pa. Kanang buhat sa pagpataliwala ni Kristo nga usa ni ana, kanang pagsangyaw, iyang paambito sa bangiyang mga sakop. Kaya wa man siya magbinugtong, nagingon man siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Klaro kay nang nagtugan nga dili kontradiksyon ang mahimong pagpataliwala sa ubang mga santo sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kaya kung wala pa'y mga instrumento si Kristo diya sa pagpataliwala sama sa pagsangya o kanang diya sa mga pag-ampo, wala unta siya maingon. Nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako ragyod, wala mo'y labot, kamo mga apostol. Pero lahi iyang gisulti. Maingon nga ako gipadala sa amahan, unsa man ang pinadala sa amahan, tigpataliwala man na. Ako usab nagpadala ka ninyo mo ng mga apostol. In that sense, kung gamito na ito atong right sense, labi na kay kinigong Biblia, di man kay litra por litra lang, no? Naamay ka nang gitawag na ito implied sa in English. Sa ato ng Binisaya, gipasabot. Apil man ang masabot na amanas ni Nehemias 8:8. Nehemias 8:8. Nga giingon niya, ilang gisabot ang kasuguan mao nang nagkasabot sila. Sa ato pa apil ang masabot. Sama good ana, ako maning gisugutan sa plaza kagahapon nga unsa may pruweba nato nga Santo Papa si Pedro. Nga wala may mabasa sa Biblia litra por litra nga si Pedro Santo Papa. Ang atong tubag ana, dili man tanan litra por litra. Okay, bisan gani ang ubang mga tinuhuan, dili man pud tanan litra por litra, kay daghan man pud silang gituhuan, no? Nga wala sa Biblia pero maingon sila dili litra por litra mabasa ng ngalan kuno ni Ellen White nga propeta siya, dili kuno mabasa litra por litra ang ngalan ni Joseph Smith o kinsa pa na diha nga Charles Taze Russell sa Saksinyuba, pero gipasabot kuno nga kana sila propeta, sinugo sa Dios. So bisan gani sila nagtudlo og apil ng masabot. Maupo na, litra por litra ang pagkasanto papa ni Pedro, di na ito mabasa sa Biblia, pero masabot nga santo papa si Pedro. Huwag mangutaan na ta, unsa mga bersikuloha sa Biblia Veritas nga nagpasabot nga si Pedro santo papa. Well, ako maningi katong wala ka paminaw, wala mag-atus plaza kagabi eh. Akong sublion, di lang nakutas on, no? Kaya naaman tas tema mahitungod sa pagpataliwala. Atong timan-an, unang premise, ato na lang ipaagi og kanang logic, kanang syllogism, no? Kanang kumutuon ta og kanang argumentation and debate, tudloan man daan diha sa atong mga maestro, no? Diha sa argumentation and debate, kanang logic, syllogism. Nga mugamit og mga premises ay conclusion. Na, muhatag lang ta ninyo og duha ka premise. Dayon, tulo ka premise, dayon ay conclusion. Ligon na kay na no sa syllogism. Unang premise, unsa man ang premise by the way? Pamatuod. Unang pamatuod o premise, si Pedro tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Nasa Mateo 16:18-19, no? Mateo 16:18-19 nga si Pedro tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Unay unang pamatuod, unay unang premise. Ikaduhang premise, kanang tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit o kanang tinugyanan sa Yahweh, matod pa diya sa Pinadayag 3:7, atawagon ka na o balaan o santo o holy. No, actually, ang nagkupot gyud si Yahweh o ang otoridad gyud si Kristo man, siya manggigahawid anang Yahweh. Kay kanang Yahweh God nagpasabot mo ng authority o otoridad o gahom. Gihupta na ni Kristo kanang gahom. O gihupta niya ng Yahweh. Then, kana ko nang naghupot si Yahweh, tawag ko nag-holy. Basahara ko ng Pinadayag 3:7. Nga ang nagkupot si Yahweh, tawag ko nagbalaan o santo. Di ba?
O mo na ikaduhang premis nga ang tugyanan si Yahweh tawagon og santo o balaan. Pero namin to'y nag-ingon bitaw nga nung kung gitawag nag santo si Pedro no inana o gana pong ubang mga mga santo papa nga nung ikanonize pa man ingon nga santo nakahinumdum di ko ana. Oh, well ang simpleng mubong tubag ana kana agong pagsanto sa tao dili man kanang kanonisisyon ako lang yung timanan no bisan mga katoliko ani wa kasabot uban no dili po tanan no hasta po nang mga kanunay pangatakis katoliko nga mga mensahero nga dili katoliko matud pa nila ang pagsantos kuno sa tinuhoang katoliko kanang kanonisisyon wrong di na mao kay ang nakasanto sa tao dili man kanang kanonisisyon kay kanang kanonisisyon pagdeklara lang na nga nagtuota nga tinuod yun na oh, sa Universal Church. Dili kay ang canonization maoy pagsantos sa tao. Dili kay sumala sa Biblia ang santos kanang nagbuhat sa mga pagtulunan sa Diyos. Kanang mga buutang tao nga naghimo sa pagtulunan sa Diyos mao nay santos. Mao nay biblical definition sa usa ka santos. So bisan pagbuhi ka, santos na ka. Pero dili lang ta magtawganay og santos samtang buhi pa ta. Kay kita go mga tao, dili man gusto ka siguro. Kay dili man ta Dios nga panalitan ako maayong kabuutan ka. Dili ko kasiguro nga buutan gyud ka kay basin biag na kay nabuhat nga walang ko kita nga daotan nga ang Dios ray nakahibalo gyud sa imong kasantos. Mo nang dili ta magtawganay santos samtang buhi pa ta kay di man gutang kasiguro gud sa atong sa ang pagkatao sa atong kagalingon. Pero mao na ang santos. Unya ang simbahan sang litnaa si gahom nga gihatag sa Ginoo. Nga, naman na, no, gihuptan man na ni Pedro Gali. Kanang mga Yahweh sa kingherian sa langit, gitugyan na ito niya. Kanang mga Yahweh, mga gahom na. Oh, gahom sa paghimugbalaod, gahom sa pagpamasahilo og sala, og unsa pa na nga gahom. Nga naadya sa atong simbahan, pinanguluhan sa atong leader nga mao ng Santo Papa, mao na nga sila, pwede sila anak mo deklara. Kung dunay tao nga estudyuhan ang iyang kinabuhi, kung tinuod ba yun sang santos, pananglit na, naigrupo sa mga katoliko nga, wengon nga, kana, si Kuano, si Padre Pio, matay dili magyud malalis ng iyang kabalaan, kanang iyang example nga gihimo. Atong hangiwan ng atong obispo, ug ang atong mga kardinal, Santo Papa, nga ato ni siyang ipailagyo universally nga, tinuod yun na siyang balaan, no? Parang, ang kita, dili na ito magdudag yun, ug unsa yun na siyang tawhana, oh. Ang simbahan adunay gahom sa paghimo ana nga mupaila nga ang kasantos ni anang tawhana dili gyud malalis mo nang ideklara i-canonize niya dili kanang canonization mao gyud gasantos sa tao dili oy ang Dios moy gasantos sa tao pinagi diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios niya ang Dios ra gyud moy nakahibalo ana niya sanglit ang simbahan nga tinuod na ama ng Espiritu Santo kay nabubu man ni adtong Pentecostes mao nang sa giya niya pwede niya nga moingon siya nga o istudyuhan nato ning kinabuhi ni Trapulano o ni Padre Pio o kinsa pa ni Mother Teresa o basta klaro gani kayo di lang ko mosaysay din ay unsa kay mga mechanics anang pagdeklara o pagkanonize og santos kay wa po kay kopya dire masipyat niya ko basta akong iklaro ninyo kanang pagkanonize dili na pagbalaan no moy paghimong balaan so, sa katoliko kundi pagpaila lang na pagdeklara sa nga dili gud malalis ang kabalaan sa maong tao dili man no kung magisgot kay tagkanonization sama ani Biblia. Kining Biblia na to nga si Tintay Tres Kalibro, resulta man is canonization. Di ba? Kining Biblia na to, may untag, pila ang canon of scriptures katoliko, nganong gitawag mag canon of scripture? But pasabot nga gituhuan sa katoliko nga linamdagan, pila kalibro? Nagipaila pinagig mga konsilyo sama ni itong Council of Hippo, 393, Council of Carthage, 397 ba ito, kung wak ko malimot, no? Huguban pang mga konsilyo, nagpaklaro, nagdeklara, muna, nagpaklaro nga kining, mooning mga libruha ang linamdagan si Espiritu Santo. So, katong council, katong pagdeklara, pinagig mga konsilyo, dili to mao ang naghimo. Nag-ingon nga sa dihang pagdeklara sa simbahan nga o kining libro ni Juan o kang Mateo tinuod yun ng linamdagan sa Espiritu Santo.
dili kadtong council mo'y nagbalaan ato nga mahimong malinamdagan sa Espiritu Santo. Ang council nagdeklara lang to, nagpaila sa tibuok Katoliko, sa tibuok mga Kristiyano nga kiniha, tinuod yun nga linamdagan sa Espiritu Santo, mo na pagdeklara, mo na'y kanonisisyon. Dili kay kanang pagkanonize, mo'y pagsantos, mo nang kanang giingon sa uban nga, dili kuno ka masanto sa Katoliko kung dili ka ikononize, misnomer na, no? Walay pagtulunan ng Katoliko nga kanang canonization of saints, pagsantos na, o paghimo ng santos sa usa ka Katoliko. Nung dili, kanang canonization, pagpaklaro lang na, o pagpadayag, pagdeklara, nga kanang tawhana, kanang Kristiyanuha, tinuod yun nga santos. Kung nga nung naigahom ang simbahan ana, tungod kay gibubuan siya sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, nga maumanggaling giingnan siya diha ni Kristo, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot usab. Nga muna, balik ta dito sa tigpataliwala. Ang ligo na tong prueba nga dili gyud sayop ang atong interpretation sa Katoliko kung gihimo na tong tigpataliwala nga instrumento ang mga santos, kanang 1 Timoteo 2:1, litra por litra gyud. Nga bisan gani, dili lang kay mga santos nga kanang maklaro na to. Tanan pagali, bisang ikaw naminaw karon diha, giawhag ka anang bersikuluha nga mupataliwala ka. Ana, basahan ra gud ninyo, 1 Timoteo 2:1. Nga kanang buhat sa mga pagpasalamat, ugun sa panadya Pangiliyo po, uguban pa nga buhat Kristuhanon, apil na, giapil na ng pagpataliwala, himuon kunustan ng tao. Sa ato pa, bisang ikaw karong naminaw diha, gisugo ka sa atong pagtuo nga mupataliwala ka. Sa unsang paagi nga makapataliwala ka, no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, diha sa imong pagsangyaw. Nakat-on kag pulong sa Diyos, imunang ipaambit. Kanang pagpaambit sa pulong sa Diyos, pagpataliwala, biyana. Dayon, kaming mga Katoliko, giyon sama na mo paghimong tigpataliwala kini mga santos. Atong klaruhon ninyo ha nga, ang among paghimong tigpataliwala aning mga santos, dili ingon nga sila mautong namatay sa krus nga ang ilang kamatayon, mo'y nagluwas na to, no? Dili. Ang mga santos, makapataliwala lang na to, pinagi kung buhi pa sila, pinagi silang pagsangyaw. Then pwede po kung muhangyo po tanila o kanang pag-ampo, nga i-appeal tanila sa ilang pag-ampo, no? Sama sa gibuhat sa ato mga iksuong born again, nga ilang hangyoon, ilang pastor, nga i-ampo po sila. Muna, pagpataliwala. So ang pagpataliwala, maunang pagsangyaw o kanang pag-ampo. Akong ipaambit o subli katong akong experience ane, no? Sa katong dito pa ko nagpuyo sa Victoria Country Homes, nga giinbitar ko og usa ka Bible study, no, sa usa ka pamilya nga kanhi born Katoliko pero nabalhins born again. Giinbitar kay apologist naman kong Katoliko ni atong higayuna, giinbitar kog Bible study ug usa sa among hisgutan kanang pagpataliwala sa mga santos. Unya, ang akong gigamit nga argumento mao ni giunsa nako pagpasabot tong pamilya nga kanang pagpataliwala sa mga santos, dili na kontradiksyon anang 1 Timoteo 2:5 nga usaray bugtong tigpataliwala nga mao si Kristo. Akong nakauna-una ko, salamat sa Espiritu Santo nga nagiyahan ko, nga nagingon siya nga. Tanawa, Brad. Unsa ka kanabang epektibo nga mudritso ta og ampo ni Kristo. Niingon to, no? Si sister, no? Di lang na ako hinganlan. Ningon si sister, no, kadtong ikaduhang ranggo sa mong pamilya, no, bali inahan. Ningon siya nga, tanawa brad, unsa ka epektibo kung mudiritso taog ampo ni Kristo, dili na muhapit pag mga santos. Ako, ang akong anak, gihilantan, init kaayo. Dayon, nagampo ko sa Ginoo nga unta mahuwasan siya sa iyang hilanat ug maayo siya. Unya brad, wa ginamabdig dugay sa dihang nagampo ko diretso sa Ginoo. Gipaningot ang akong anak, nahuwasan, wala iyang hilanat. Na, tanawa.
pagka-epektibo kayo nga modiretso ta og ampo sa Ginoong Hesus Kristo nga di pa mo sangpit, di na mo sangpit-sangpit tuguban pa mga santos. Unsay akong gitubag niya, ingon ko, "Praise the Lord, sister." Tingala siya nga nung nag-praise the Lord ko nga katong iyang argumento pag-atake man to sa akong pagtuong Katoliko kay matud pa niya unsa ka-epektibo nga modiretso sa Ginoo dili na mo hapit og santos. Tingala man siyang nag-praise the Lord ko. Eh, ingutan na siya nga nung nag-praise the Lord man ka, nga atake man siya mong pagtuo. Gi-para-praise lang niya nakuha para maklaro ganinyo. Ako siyang giingnan, nag-praise the Lord ko, sister, kay ang imong gibuhat, pagpataliwala na sa kaayuhan si imong anak. Kay kanang imong pag-ampo, dili na para ni mo, para na si imong anak. Di ba nakapataliwala ka? So, wasya kaktingkog, malandong siya kay saan niya pag-repute kay mo mong tuod. Ang iyang gihimong nga pag-ampo, para sa iyang anak, dili para niya. Mayon ta tuog katong iyang pag-ampo, para niya. Unya para man siyang anak. Di ba nagpataliwala siya? So, usa to sa argumento nga gihimo nako, salamat si Espiritu Santo nga hinahinay siyang nakasabot. Tuod, no? Mahimo man day nga kita nga mga Kristiyano makapataliwala. Ay, of course, giingon guna ni Pablo, kana day 1 Timoteo 2:1. Nakita tanan gisugo sa pagpataliwala. Dili na kontradiksyon sa pagkapagbugtong di pataliwala ni Kristo. Kaya in the first place, klaro kay na, nga kitang mga Kristiyano, gitawag tag usa. Usa kalawas ni Kristo. Munang dili na kontradiksyon, gawa siguro kung ang imong pagpataliwala, wala mahiusa ni Kristo. Pananglit mo, ingong ka nga, makatabang man ko ninyo, pero dili pinahagi ni Kristo. Kaya wa man kumutuo ni Kristo. Oh. O kana, kung naagali tao nga imong sangpiton nga wala mahiusa ni Kristo, kana, pagbato na naglaing pagpataliwala. Sama pananglit, ang yawa mo imong sangpiton na. Pag, ang imong yawa mo sangpiton, wala na mahiusa sa Dios, wala na mahiusa ni Kristo, mo na pagbato na naglaing pagpataliwala. Pero kung atong sangpiton gali nga tao, nahiusa diha ni Kristo, dili na kontradiksyon kung musangpita na. E kontradiksyon pa na, nga naman ang ato mga igsuong burnagin, nga nung ilamang sangpito nilang pastor lagi, nga iampo po sila. Di ba pagpataliwala na? Les Biblia, Dias a Numeros 21:4-9. Gihimo ba yung di pataliwala si Moises sa mga Israelitas? Di ba? Bisan pa sa Old Testament, well, dili na din na dautan, nga himuuna itong tigpataliwala ng mga man of God, sama ni Moses. Yeah, dayon, dirita sa kining laing isyo, nga, sumpay raghapon na, ingon sila nga. Kaya namang ko'y nadunggan, ingon siya nga, dili man misupak anang inyong pagtuong Katoliko nga kung buhi pa makatabang. Oh. Pero kung patay na, dili na nakatabang. Muna nga, di na pwede tawgon sang pito ng patay na. Wala nga tong tubaga na, simple ra. Kung ang atong pagsampit sa mga santos nga tuwan sa langit, ingog kanabang necromancy, kanabang pagkonsulta sa mga espiritu, bawal na sa Biblia. Kanang necromancy, kanabang imong istoryahon ng espiritu, imong pagkanaogon istoryahon, bawal na sa Biblia. Pero kanang muhangyo gali ta, muduol gali ta sa mga santos, nga igo lang ta mangayo sa ilang intercessory power, wala na gibawal sa Biblia. Akong klaruhon na, kanang necromancy, unsa man ang necromancy, kanabang musangpit kag espiritu, gasan ng mga espirituha, dan imong pakanaogon, o dan imong istoryahon, kanang espiritism, ano, bawal na, supak na dres Biblia. Pero kung musangpit gali ka nga, muhangyo lang ka dito, kato sa mga santos ng tuwas langit nga, patabang sila og ampo, magpatabang tanilag ampo, dili na daotan, walay mabasa sa Biblia nga supak na. Unya, walay mabasa sa Biblia nga necromancy na. O, kanabang muhangyo tag, ba, may tag, tabangin mi og ampo, bi, o kanang pray for us, di ba, katang mga Katoliko, kung musangpit tag santos, o dili man tamo ingon nga, San Vicente, Diyos ka na mo. Tabangi kami. Dili man. Ang Diyos, mudritso tagtabangi kami, kaluyi kami, pero santos na galisang piton, pray for us. Di ba? Kanang sa Rosario di ay. Klaro man na, nga itong pag-ila ni Santa Maria, dili, good Diyos, nga naman, bisag musang pitan niya, nga naman, kay Mama Mary, iampo mo kami. Pero Diyos na gali, kaluyi kami, tabangi kami, pero Santa Maria, iampo kami. But po sabot,
nangayaw ta sa iyang intercessory power sa iyang pag-ampo kay dako kay nang kahimuan katurang sa kasalskana. Nga dili pa panahon sa pagmilagro ni Kristo, nagmilagro na lang taon, no? Tungod sa hangyo sa inahan, Mama Mary. Inguna na, ano mga igsoon? O niya, wala'y mabasa po sa Biblia, ako ng mga santos, tuwa na sa langit, dili nakatabang. In fact, kung nakatabang diri sila sa yuta, mas pagkatabang sila to sa langit. Nga naman, katabang gali silang napas yuta sa langit na noon. Logic lang ba, no? Katabang gali silang na diri sa yuta pa sila sa langit din na noon. Nga labot pa, dili man tinuod nga ang mga santos patay. Ingon manggod sila nga, kung patay na, dili na kuno katabang. Kay wa na kunoy kahibulo, di na wa na kunoy kanabang consciousness. Atong klaruhon na ha, unsay wala na consciousness sa mga santos sa adlaw silang kamatayon. Ato nang klaruhon ninyo. Kay naman po sa Ecclesiastes nga kung mamatay na, wa na kahibulo, no? Oh, di na makasulti. Pero atong klaruhon na nga kanang dili makasulti sa adlaw sa kamatayon, wa na consciousness. Ang lawas na ang mubalik sa abog, no? Timanan biya nato nga ang tao gikumpuni sa lawas og kalag. O lawas ug kalag ang tao. Sa adlaw sa kamatayon, ang lawas mubalik sa abog. Unya na sa Salmo 30 bersikulo 9, ang abog kuno di makadaig. Makadaig ba kanimo ang abog? Natural di gyud makadaig ng abog. But pasabot, ang wa nay kahibalo ug wa nay consciousness kanang lawas nga mubalik sa abog. Mao nay dili makadaig, di makasulti ug wa consciousness, pero ang kalag na ay consciousness mga higala, no? Unsa may prueba nga ang kalag na ay consciousness o makasulti? O makighina, pwede makihinabi sa Ginoo, no? O kung makahinabi, naas pinadayag sa is nuibing ato sa Diyos, ato ning basahon. O kanya, atong basahon ng pinadayag size, versikulo 9, ngadto sa 10. Unya, gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo. Og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag. No, timan na to ha? Nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Sa ato pa mga martir din eh, no? Ang atunas langit. Siya may lang gibuhat, no? Ato lang subliog basa, no? Unya, gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo ug nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag niya tung gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan ug matuod. Dugay pa ba nimong hukman ug silutan ang katauhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? O ingon ang kalag dili na makasulti. Wa nay consciousness. Nagsulti man lagi. So mao na mga higala mga tinahod nga tigpaminaw nga dili tinuod nga kanang giingon nila ang mga santos patay. Okay, in the first place, ang Diyos, dili Diyos mga patay. Di ba, nanas Biblia? Limot lang ko sa itong bersikulo, hagali isoong kinit. Katong teksto ba, isoong kinit ba nga? Ang Diyos, dili Diyos mga patay. Dili is mga buhi. Sige lang, no? Kamubitaw, nagbasa mo na. O, di ba? Dili tinuod nga mga santos patay. Kay ang Diyos, Diyos mga buhi, dili is mga patay.
Ang klaro na to dia, patay ang mga santo sa lawas. Pero sa espiritu dili sila patay. Ako yun ang klaro ninyo. No? Uno Timoteo 5:6 katong byuda nga mapatuyangon bisag buhi pag-iisip nga patay, di ba? No mo to spiritual death. Bisag buhi pagali ang lawas giisip nagpatay kay naglunang sa kasalanan mo na gitawag og spiritual death bisag buhi pas lawas. Ang bot pa sa rabot nato ingon ana pod ang mga santo sanglit nagbuhat og matarong mo na nga spiritually wala sila matay. Ang ilang lawas ra. Mao na nga dili tinuod nga ang mga kalag no espiritus mga matarong dili katabang. So pay laing priba nga makatabang sila nato. Kaya magkatabang man, pwede masangpit, no? Oh, aniya din he sa Giparayag 5:8. Kining Giparayag 5:8, ito ba yung timanan na, simbolikal na, kaya kining Giparayag, puno ni mga simbolo. Gamit og mga pulong naigipasabot ba? Ako na lang idiritso ninyo. Kining Giparayag 5:8, nagisgot ni, siguro basahon lang ako, gingon. Sa diyang gihimo niya kini, ang upat kabuhing binuhat ug ang 24 ka pangulo nang hapa atubangan sa nating karnero. Siya maning nating karnero si Kristo ni. Ang matag usa kanila may dalang alpah ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso. Siya maning insenso, simbolo man eh. Sinso. Sa maning insinso, giingon diri, nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Diyos. Kining 24 ka pangulo, matud pa sa mga teologong katoliko, mga scholar aning Biblia, mga teologong katoliko, matud pa, kining 24 ko niyo, diri, kining 24, nagsimbolo ni sa mga santos dito sa langit. 24, by the way, ang ubang teologo, ang ilang hubad ana, mingin sila nga, 24. Okay, gamiton ko no ang kaalam. Naman is pinadayag, gamiton ang kaalam. 24. Di ba kanang 24, ang tunga ana 12? 12. Niya, kanang 12, di ba na ano to? Ang simbolo po ana, pwede na to ng kutloon katong 12 kabanay sa Israel. Dayon, ato pong i-add ang 12 apostles. 12 plus 12 because 24. So, pwede na to na siyang ato bang isipon nga mga santo sa langit. Katauhan sa Diyos nga tuwas langit. Salamat iksong kinit na aral ay dire, no? Mateo 22:32, siya Diyos mga buhi. No, na? Dili lagi patay. Salamat kayo, Brother Kenneth, no? Mateo 22:32, siya Diyos mga buhi. Naada ito'y nagkuhan ako, naghangyo ambot sa itong lahiman. Damgo ba ito? Nagingon nga, Veritas, pag-iing mo po mag-programa ni Iksoong Kenneth, kamong ka usa ka programa. Ayin ko, sige lang, no? Ambot lang. Anong skunahon na, mahipod no, no? La, mangita ratag po nahon, no? Mangita sa mga sponsor, no? Kanang programa nga kami Iksoong Kenneth mag-uban ng programa, no? Nakunahon na, nagkagun sa title, no? Langit nung lamdag sa Armin Dipulog. Tangin ninyo na direk kung ma-realize na. Langit nung lamdag sa Armin Dipulog. Pwede po, kuan? Adlaw sa Ginoo sa Armin Dipulog. Tangin ninyo na. Damgulo na na to. Posible na. Mahito po. Asa naman ko? Nawala na naman ko. Asa nag-ikwa to? Pinadayag 6:9 nga 12 yes. Gipadayag 5:8 di ay. Kini ko nung 24 diri ga simbolo ni mga santos nga tuwas langit. Ang hubad na tuan ay gatong 12 tribes of Israel ipuno atong 12 apostles puno 24. Mga salaktod mahuna-huna to katauhan sa Dios nga tuwas langit. Mo ni mga santos nga tuwas langit kuno nido. Pero ang uban pod miingon mga lideris kuno ni nga mga sa katauhan sa Dios nga tuwas langit. Bahala bisag asa ana but pasabot mga lideris basa mga santos nga tuwas langit. Unsa ilang gihimo? Unsa ilang gihimo dire giingon? Sa dihang gihimo niya kini, ang upat kabuhing mga binuhat ug ang 24 ka pangulo, at uning gidiritso pagsabot ha mga santos. Nang hapa atubangan sa nating karnero. Nang hapa ko, no? Kinsa man yung nating karnero nga ilang gihapaan? Si Kristo, ni. Then, sa ilang gibuhat,
Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insinso. Unsa man ang insinso? Nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. But pasabot, ang pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios, but dili mo may laeng pag-ampo ani katawhan sa Dios. Pag-ampo man ni sa katawhan sa Dios nga tuwa pas ubos, tuwa pas yuta. Napadris kalibutan. Ang pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios diri sa yuta, ilang gihatod. Gihatod ngadto ni Kristo. Kaya ba, gitabangan di itas mga santo sa langit, pagdala sa atong mga pag-ampo, ngadto ni Kristo. Kay mo man ang insinso. Kining kunong insinso, itimani biya nga kining Biblia o kining pinadayag, napuno nis mga simbolo. Mga symbolical words. Kining 24 elders nga tuanas langit dito, mga santos ni sila. Literal na, kung basahon po ang Hebruhanon 12, basta ka Hebrew. Katubang mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Mo man ako ning i-connect dito. Ako po itong basahon ron. Basta mauni ang mga santos dito kuno sa langit nang hapa. Sa gusto pa ni yukbo ni Kristo. Kay mo man ning nating karnero si Kristo. Dahil sa may ilang gibuhat, ang insenso kuno, ilang gitugyan nga to ni Kristo. Kanya, kining insenso, mauni ang mga pag-ampo sa katauhan sa Dios sa yuta. Ito pa, kita deeng mga tao diri sa yuta, ang atong mga pag-ampo, gitabangan tas mga santos to adito. Kay nitabang sila hatod, aning atong mga pag-ampo, ngadto ni Kristo, di ba na pagpataliwala na? Okay, ang tinuod mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, sa giya na to, sa handbook sa Catholic Faith ni Brad Sok Fernandez, itong katinawan ng libro, daghan kayong bersikulo, pribaan eh. Pero wapo na ako gidala din eh, no? Pero ako lang gipangkutlo ng pipila lang ka bersikulo. Kay ako, sige ko kakabsan mong guns oras. O, kalas kay ko og oras, no? Usa lang ka oras, duhag tulor ra ka bersikulo magkutlo, di ba? Dili man gay ko particular og daghang bersikulo no mga pasayro lang gyud ko ninyo, no? Di kay ko particular og daghang bersikulo. Ako particular ko nga makasabot mo, no? Kay para nako god daghang bersikulo akong kutlo hindi mo kasabot. Sayang man. May pay bahalag bisan pagaligway bersikulo ni kutlo nako. Importante makasabot mo, no? Nga ang akong isulti ninyo, dili mo contradict atong mga bersikulo sa Biblia, no? Isa ko sa lang ka bersikulo, igo na, basta kay ligon kayo ng priba. Napailaing ligon kayong priba. Nga, dili tinuod na nga, daotan ng pagdangup na to, pagduol na to sa mga espiritu sa mga matarong ito sa langit nga nahingpit na. Dili na siya daotan. Ngayon, maingon sila nga, kamo mga Katoliko, duol-duol, sangpit-sangpit pa muna mga espiritus, mga matarong nga nahingpit na nga tuwas langit. Wala na ang giingon sa Biblia, Diyos ragyod kamo duol. Hindi li natin nood eh. Of course, nga, Diyos ragyod mo yatong ilhon nga labaw sa tanan. Pero kung maghisgot na galig na ay makatabang, dili ang kinigong mga santos, gipaambit ni sila sa gahom sa Diyos mo na makatabang po sila na to. Pinagi silang pag-ampo, o buhi pa po sila, pinagi silang pagsangyaw. Yeah, in fact, litra po litra there is Biblia, ambot nga nung dili man nila ni i-appeal. Nga, naaman is Biblia, nga, kung muduol to sa Diyos, i-appeal na to ng mga santos sa langit o mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na kay sila makatabang usab na to. Masabot na diri. Akong basahon ang Hebruhanon Kapitulo 12. Hebruhanon Kapitulo 12, sugdon ako diri sa versikulo 22 ngadto sa 23. Kining versikulo ha usapon is paborito nako kay mo ni gigamit pod ni kato ni Kimberly Han, ag-asawa ni Scott Han, katong former Presbyterian minister nga nahimo ng Katoliko. Professor niya sa Franciscan University dito sa Amerika. No? Gato siya, protestante itong ministro pero nahimong Katoliko. Nahimong professor niya sa
Franciscan University dito sa Amerika, no? Kining tekstuha gigamit ni nga pag giun siya nila kung anong nakasabot sila anang pagpataliwala sa mga santos. Ako ni basahon na gipadayag 12 bersikulo 22 hangtod 23. Apan ang giduol ninyo mao Hinuon ang bukid sa Sion. Ug ang syudad sa buhing Dios. Ang langit nung Jerusalem. Uban sa linibu ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Dili lagi tinuod nga ang duolon Dios lang. Okay, pag ingon diri giduol ninyo ang Dios, kama pa man, dili man period. Oh, pero dili Katoliko, butangan yun ig period. Pero ayaw ninyo putla, kay kama man ni, dili man ni period. Giduol ninyo ang Dios, dili period, kama diri. San pagtanaw ninyo ang Hiyonius Veritas, no, siyang Biblia. Giduol ninyo ang Dios, kama, sumpay. Ang maghuhukom sa tanang tao, kama, og, napay og. Ang mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Kinsa man eh. Doon na tayo nadunggan nga mingon nga di na may supak ana Veritas nga makapataliwala dahil yung tao buhi pa. Pero kung patay na, dili na. At itong dubag ana, walay mabasa sa Biblia nga dili makapataliwala ang mga santos kung tuwa na sa langit. Nagkatabang gali sila diri pa siyo taon sa pagkasalangit. In fact, nalimot ko na ibersikulo nga naingon si Pablo nga naingon siya nga palabihon kuno nila nga mubiya aning lawasa og makighiusa nas Ginoo dito sa langit. Nalimot ko unsa nang bersikulo hapon, no? Nga niingon si Pablo, palabihon namo nga mamiya nining lawas abot pasabot nining ilang lawas diri nga matunas, no? Mubiya na og moadto dito sa langit, no? Ang matud pa sa usa ka pare nga Katoliko, ingon siya nga kana kuno moy nagtug-an, no? Masabot na to nga sama ra nga niingon si Pablo nga kung nakatabang sila diri sa yuta, masamot makatabang sila sa langit nga naman. Kay sa lagda gud sa maayong pangatarungan, ang santos gani after yuna sa pagtabang natong mga tao. Maitan si Pablo. Kinaiyag yuna sa mga santos o mga apostol, no? Nga mutabang yun sa ilang isig ka Kristiyanos. Unya nganong niingon man siya nga palabihon niya nila nga mubiya aning lawasa ug makighiusa nas Ginoo. Oh, moadto nas langit kanong palabihon man niya. Ang iya bang rason nga kikapoy na siyag tabang sa mga Kristiyano diri sa yuta? Nga moingon siya nga Ginoo, kapoy na. Kapoy nagtabang aning mga Kristiyanong kauban namo diri sa yuta. Papahuwayan nami, pasak-an nami diri sa langit. But pasabot mo ba na yang unahuna nga gusto na siya matus langit aron di na siya katabang? Di way santos og pangisip ingon ana mga higala, no? Kung dapat nga mo kuno na igi pamulong ni Pablo, no, nalimot lang kung saan ang bersikulo ha. Di manggigo kay kamemorize yung bersikulo. Nagbasa ko sa Biblia, pero di kay ko kamemorize. Silo ako ninyo ha. Basta naanas sa Biblia. Basig ikaw galeron dili Katoliko kong naminaw, kahibalo ka. No, gasa ng bersikulo ha. Katong naingon si Pablo nga, palabihon ako nga mubiya ni ining lawasog makigubon na si Ginoo. Kana ako na matutpas usa ka pare, naingon siya nga, kana nagtugan nga, samar ako nung naingon si Pablo nga, kung nakatabang siya diri sa yuta, mas makatabang siya nato kung tuwa na sa langit. Kaya dili yun mahitabo nga, naasa huna-huna ni Pablo nga gusto siya matus langit, kaya ron dili na siya katabang kay kapoy. Kay naagi na sa huna-huna sa mga santo sama ni Pablo nga kung nakatabang sila diri, mas makatabang noon sila dito kay mas gusto man noon niyang usaka na sa langit. Kay inani mo guna mga igsoon. Logic ba? Ang usa ka ginikanan nga nakatabang sa iyang anak des pagtuon sa pag-eskwela samtang napagyod sa iyang panimay.
Pero kung tuwa na sila ang dapit, tuwa na mag-iskwila yung anak sa Manila, di din siya katabang kung dili mag-text, dili mag-sulat, di ba? O dili manawag sa telepono, dili mag-kuan, mag-email, no? O kung sa'y problema dito kung tuwa rito nag-iskwila ang anak sa Manila, o tuwa na ba rito sa laing nasod? Pero kung naagyan siya ang balay, sa iyo niya pagtabang, kay makita man niya kung sa'y problema. O, painanapod, kung palabihon sa mga santos nga muad tunas langit, but pasabot, kung masangpit nila ang Diyos, samtang naapad nila si Yuta, mas samot na inoong mas masangpit nila ang Diyos, kay makita na yun nila, naanagun sila sa langit. Pariyastra mo ko na nga, nga nung mga larga man tao ng mga daghang Pilipino dito sa kuan, dito sa gawas nasod, kay ito mo sila nga, muwato sila dito, dako ilang swildo, mas makatabang sila, ingon na ba? Maunang naso na hona ni Pablo, muwato siya, gusto siya musaka na sa langit, kay ingon siya nga, mas makatabang man siya kung tuwan na sa langit. Kana, logic lang na, reasoning lang na, no? O kana. Kay ngilad kay paminawon nga santos ka nga hangyoon ni mo ang Diyos nga Ginoo saka na ko niya kay kapoy nagtabang. Inana mo rin ang santos nga muli kay og responsibilidad, muli kay og gugma, no? Baka nang pagtabang gugma man na mo rin santos muli kay og paghigugma, no? Pero kita adres yuta mong wana kita mo mahadlok ta mamatay, di ba? Kung dili kita Diyos nun kayo, mahadlok ta mamatay. Kay, murag, para na to ang kinabuhi di resyuta. Pero ang santos, nga nung dili mahadlok mamatay, mo na'y rason. Wala na silang mag-una-una silang kagulingon. Okay, nagtuo man sila nga mas makatabang sila kung tuwan na sa langit, mo nang gusto silang matay na gani. Gusto na gusto lang musaka sa langit, di ba? O, na, apikin na akong panahon. Murag mo brown out or barong launa, no? Murag makuhaan ang programa ni Kenneth, no? Murag 10 minutos raman, no? Wala mo sa iyo kung kuan. Undang, hapit naman yun po, no? Mo sign up na ko kay naroon maka-sign out pa ko. Kung baga sa Facebook pa na. Kay maabtan niya kuhaan ni mo lapas ko rin. Di na ko tagad ka-sign out. Silua lang ko ninyo ha kung ipaagin ako o katawa-katawa. Aron nilipod ta ba makuan kining nang dili matiguang seryoso ra kayo. Kay daghang mga higayon nga ako seryoso ra kay ko tambagan mo ko nila ay pugsigi ra seryoso veritas dili na mangunot imong agtang nangunot na manggaling. Ito katawa po dia. Sa di ba tahing pit magbulag-bulag sa kangina, no? Mga tinahod nga ating paminaom. By the way, atangin ninyo ang atong sumpay ani sa sunod Domingo pohon, kung itugot gihapon si Ginoo. Huwag nga ito pong umabot nga religious debate, no? Uban sa atong amigo, no? Nga evangelist sa Seventh-day Adventist, no? Si Brother Mitchell Bendilio. Sa among tema, mahilabot na sa Sabat, kining ipapakulay. Part 2 na muna nga debate, kaya nakadibati naman Miss Plaza ni atong 2013, no? Aw, 14. Marso gyapon to, murag Marso 1 to. Karon Marso gyapon, 2015, pero Marso 29 na, no? Katuunang mga hanang adlaw to sa Marso, karon mahinapos. Tapos nga adlaw, no? Sa Marso, no? Marso 29, at ang ininyo, no? Sa programa ni Brother Kenneth. Nada ipahibalo ninyo, no? Ay hata mo kwan, mo sign out sa atong programa karon. Katugaling gi pahibalo nato nga usa ka private nga tulunghaan. O nay pahibalo mahitungod ato, no? This coming in English man diri ako lang basahon diretso, no? Kay masipyat niya ako binisaya. O announcement, no? This coming summer, no? This coming summer children 5 to 12 years old may join a summer workshop at Christ Mother Home for Learning and Child Care where they can learn arts and crafts, cooking and fine dining, baking, dancing, and many more. For inquiries, kung pangutanan mo, bahay na ni,
Call or text 0910-752-2265. Ako mas muna. 0910-752-2265. Tulo ka tuham. 0910-752-2265. O 0916-366-8512. Katong akong ipahibolo po si Miyagi. No? 0916-366-8512. Mauna. Mga bata, no, nag-edad og lima nga to sa 12 years old, no? Mahimo nga maka-appeal ni ining summer workshop, no, at Christ Mother Home for Learning and Child Care, where they can learn an arts, learn arts and crafts, cooking, fine dining, baking, dancing, and many more. Inquiries, morning a telephone, morning a cellphone, 0910-752-2265, 0916-366-8512. Okay, sanglit wa naman dahil kung banahon ang mga tinakod nga tigbaminaw. Sa giyapon, kining ubus niyong alagad sa tulumanon ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubus niyong alagad, no, sa mga tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. Alice Veritas, kauban sa atong mga amigo sa Picas Lawak, no, sa technical side, Danny Luod, o Tax Ilumba, naaday si Rudy, no, itong amigo. Okay, salamat na tupod ang atong manager, no? Kay ginagaan ganyan ang importansya kini mga programa nga pang-espiritual, no? Pang-ginugod, no? Mayong hapon ka na kanimo diya, Manager Mel, no? Kay hangtod sunod, Domingo pohon sa mga oras sa gistasyon. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Platyo mo nationwide.